Laugawan yung unahan ni oy. Wala mo siguro tinuod nga pa nag-amiguhay karong panahon na. Paminon ako ba, amiguhon na lang ta pag naikailangan sa tuwa. Puros mga plastic. Ay, babe. Ingana! Ingana dapat ng friendship ba? Nga, di ka masulod sa period ni Sir karon. Hindi man sa siguro kay nako period. Ha, gidis menarya ka? Ana, unsa man na siya? Uy, na period ni nanay mong suot. Para makagmulaag, asa ka mo adto? Wala pa doon sa tinuod, asa ka mo adto? Bakit? Kikikiki lang ko. Nagi period no, basta malapsan. Ana lang god. Unsa? Pili na lang ko attendance, oy. Sige, uy. Apil na ta ka sa attendance. Na, ano kung ganahan mo ba? Nice kay sila bay. Untay unana tanan. Lakas man kasako Yes. O sige, wait, mag-CR ako. Mag-CR ka? Oh, lata lang ko dra ha. Ayaw pagdugay. Maluoy ka. Uy, nilakaw ang isa oh. Pangutan-on doon ako be. Asa na tong CR dre, oy? Sino ko mo ni? Gibong kag nila. Manghihirang ang takpo. Dari na ako sa kilid, eh. Kape. Dam. Amiga to ni mo kauban mo gayon na? Oh, amiga to nako. Sweet kayo mo no, nga pagkako ano, close friends ba nga na dapat amakitaan sa mga tao ba para mahimo mong maayo nga model gud sa uban. Malagi. Kuan man to nako, best friend man to nako since Yan. elementary. Gani, sweet gay kay mo diri gali no. Kita din minimo. Cute kay mo. Atay. Ngano nga tay man? Di ba ko ganahan nato niya good? Di ko ganahan nato niya. Kay Kuan man good. Yun ato ba day dagway sa estudyante? Dili below dani yang gisuot. Dili siya good model as a student. Hindi ko ganahan sa iya. Dugay na may friend ato pero pila gyud pag plastic oy. Nya isa pa ha. Marky. oh Marky. Naluhubog itong bayanan. Tarong mali na nga estudyante. So dili day mo ingon nga amigo jud ato. Kuan lang gud kanang amigo. Usual lang maka ng 5 years nga ko until dili jud kay ingon nga pure jud gani. Unya, isa pa. Daghan kitog lalaki. Kadto? Daghan kitog lalaki. Palahubog pa jud. Basta mga ingon na gani. Matik na unsa. Unsa man type to nimo? Dili nang tanan ko nindot mo yung friendship god. Wala plastic ra to tanan. Plastic ra to. Pila ra gyud atik-atik. Atay. Gidaw, yang amiga bay. Basta maro to hati man ito. Way ayo na yung nana ba? Ay, excuse me ma'am. Yes? Mamaklad ka? Wala mamoy bago ron pud ko niabot ba? Aw. Kanang mga tanan ako amigo to nimong babae gay nang kauban nimo? Guro. Slight? Ganun. Dili to nimo best friend. Mas mo na good church har. Char lang. Unsa ginami nimo? Di mo gugana nato niya. Ngano man? Sip-sip kaya sa eskwelahan, oy. Bright. Unsa pa? Bright. Pa bright. Ug isa pa, sip-sip kayo. Hawd-hawd, sito-sito. Like you know, pila ra gyud plastikay. Gamit man pud ba? Gamit sa Attendance. Gusto lang. diinag mga batasan bayhan na. Ingon ani din sila. Asa naman tong bayhan na to? Uy, ganina ra mo ko sig paabot. Kung unsa dito sa siya na libang? Uy, bes! Ay, tara. Tatay. Nakita ng mga plastik. Istorya na pud laki. Uy, best na maday ka day asa makagikan. Ay. Si Marky maday ni oh. Kailan mo? Ugi istorya ko ana niya ganina. Pud ka kagikan. Uy, unsa man ka? Uy, nang bukok basa ya kay mong outfit. Oh, asa day ka nangidapit? Nang gibungkag na si Arbes, dra ko ni Bes. Unya asa jud day ka mo adto besh? Ay, nagpangutan na besh, oy. Dili man gud kay gwapa kay mong outfit ba? Gwapa jud kaayo ka ano. Promise? Promise. Honest to God. Feel ako, besh, ma-honor ka karon na sen. Tatanaw ni mo, besh? Sab pa, ka-bright ni mo. Salamat, besh. Maliit na bagay. Basta ha, yapil ko ka attendance. Ay,
sure, wala problema. Ikaw lakas kay kasabto. Best friend mo yata. Aray! Tagam. Tagam. Oh, Jud, best, masakit ka ayo. Isa na ako, Oh, sige, mato na tam. Marky, mato na mi ha, kay malate na ko sa Sige, klase. sige, amping mo, amping mo. Sige, bye-bye. Nice meeting you. Stay strong sa inyo ang pag-amiguhay. Plastic ni mga buang ni ay.